Kaning grasya og kaluoy. Ano man unsa maning grasya gani? Ang grasya igsoon dili lang ni siya panalangin ngatong madawat kun dili ang grasya dili ta angayang hatagan sa Ginoo aning panalangin og kaluwasan pero gihatag niya sa ato. Ang ano ta ngayon hatagan ngano man makasasala ta. Pero gihatag ni Lord sa ato. Artas kaluoy kaning kaluoy or mercy angayan tang silutan sa impierno, angayan tang patyon sa Manila pero wa gihatag sa Ginoo. Grabe ang gikinahanglan nga masabtan sa mga Israelita nga dapat silang magpaupos nganuman dili sila angayang tagaan kay reklamador sila pero gitagaan sila pagkaon sa Ginoo. Amen. Unya sa sunod lain nga bahin ang kaluoy sa Ginoo angayan silang silutan untas kamatayon kag reklamado sila pero wala sila patya sa Ginoo. Diha na to makita nga dapat magpaubos ning mga tawhana. Amen. Sa atong kinabuhi po digsoon dapat tang magpaubos sa Ginoo nga Lord. Salamat sa imong grasya ug kaluoy sa tamon. Ingon si David. Ato? Psalms 23 verse 6. Mercy and goodness will follow me all the days of my life. Dili blessing ang musunod ni David, pero ang kaluoy o grasya sa Ginoo mag-uban ni David nganuman nakapanapaw man siya ni Bathsheba. Nasabtan niya nga bisag makasasala siya, wala siya patya sa Ginoo, bisag dili siya angayang mabuhi, pero gigrasyahan sa Ginoo mga igsoon. Muna sa atong kinabuhi mga igsoon, ayaw sige panghinambo utubangan sa Dios pratong atong tax collector ay Pariseo nga Lord, salamat kay di ko parihan niya nga himaye. Sige kung hatag sa ako ikanapulo, sige kung simba nimo, pero ang tax collector nagdukduk siya kasing-kasing Lord pasaylo ako kay makasasala ko atubangan sa imo. Amen. Muna nga igsoon sa atong kinabuhi, dapat kitang magpaubos sa